So kini nga variety tawag kini og lungkong. Kung may taglungkong sa kini ka seedless nga klase sa lansones, wala sa leso. Maayong buntag mga kasuginlan no. Adlaw kita karon nga Sabado. So ning taktaa sa kabuntagon bago mag alas 12 sa takna sa kaudtohon. Aduna tayo gihimo kay kita man ang nabinlan sa mga bata tungod kay ang atuang asawa tuaman nag-join sa Women's Fellowship sa ISBA Association dito sa may Turil, Babak, Samal. So mo nang atong gihimo kay ang mga bata naraman sa sulod. So nang labak kita ni ini nga takna sa kabuntagon. While nagalabak kita, nagatanom pud ta sa ato ang prutas nga napalit kagahapon o prutas pud nga gihatag sa ato. I mean, kini nga seedling sa prutas. So kagahapon nang gud namalita og kining mga seedling sa nagkanalain na mga prutas. Pero tungod kay naa man tay kaila, sumuna nga ang uban gihatag ra sa ato pero naa tay napalit mga duha ka punuan. So ako ipakita sa inyo ha kung unsa kini na mga prutas. Tuod ay ato kining gitanom diri sa medyo front sa ato ang balay nga nahimo kay medyo bakante man. Dili lang gyud inana ka lagyo kaayo tungod kay gamay man ang ato ang luti nato. So kini bali unom kini ka prutas no. Unom pero murag lima ra ka klase sa ato ang mga prutas atong napalit ug nahatag sa ato. So ako ipakita sa inyo ha unsa kini na mga prutas, unsa gyud ni na mga variety niini. Ini siya nga prutas, isa ni sa gihatag sa tuwa nga kaila. Diya sa may Katalunan Pequeño, Davao City. So sa mga nanginahanglan diya og prutas or seedling o nangita og buot mo palit og lain-lain na klase sa mga seedling